Mayong adlaw, karon natong hisgutan mao ang pagka-Dios ni Kristo. So tubagon nato ang mga pangutana sa uban natong mga igsoon mahitungod kang Kristo, nganong ato mang gipaka-Dios si Kristo nga para sa uban tao man lang siya. Okay, mao ni ang panudlo sa atong iglesia. Ang Santa Iglesia nagtugdo nga si Kristo mao ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Siya usa ka pagka-Dios sa Amahan, siya ang pulong sa Dios, ang bugtong anak sa Dios. Sugod sa iyang pagkatao si Kristo naghupot sa duha ka kinaiya. Siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ang iyang pagka-Dios nagagikan sa Amahan sukad sa walay sinugdanan ug ang iyang pagkatao gikan ni Santa Maria. Bisan kun ang pagka-Dios ug ang pagkatao nahiusa diha ni Kristo apan wala usab kini magkasambong. Busa maingon nato nga si Kristo gikapoy nag-antos misinati sa kamatayon diha sa iyang pagkatao apan sa iyang pagka-Dios dili siya kapoyon mag-antos o mamatay apan tungod kay si Kristo usa man ka-Diyos nung persona, ang tanan niyang gihimo pinaagi sa iyang tawhanong kinaiya, gihimo kini sa usa ka-Diyos nun nga persona. Busa duna kini walay kinutuban nga bili. Ang tanan nga gihimo ni Kristo pinaagi sa iyang Diyos nung kinaiya, iya kining gihimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo apan unsay iyang gihimo pinaagi sa iyang tawhanong mga kinaiya, maisip nato nga iya ra kini ni Kristo. Tungod kay si Kristo naghupot man sa duha ka kinaiya, pagka-Dios ug pagkatao, doon na siya Diyos nung salabutan ug tawhanon nga salabutan, ug doon na siya Diyos nung kabubuton ug tawhanong kabubuton. Ang iyang tawhanong salabutan kanunay nga gilamdagan sa Diyos nung kaalam ug ang iyang tawhanong kabubuton kanunay nga nagtuman sa Diyos nung pagbuot. Pagsupak. Supak ono, ang Biblia nagtudlo kanato nga usa lamang ang Dios. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain, walay Dios gawas kanako. Isaias 45:5. Ang bugtong Dios nga gipailan ni Hesus mao ang Amahan, ug kini ang kinabuhing dayon. Ang mga tawo moila kanimo Amahan, ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Juan 17:3. Si San Pablo nagtudlo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios, ang Amahan. Unang Korinto 8:6. Kun si Kristo Dios, mugawas nga duha na ang Dios. Ikaduhang pagsupak, ang Dios dili tao, dili anak sa tao. Numeros 23:19. Apan si Kristo tao, wala nay laing manalaban taliwala sa Dios ug sa tao. Si Kristo nga tao. Unang Timoteo 2:5. Ug si Kristo gianak og tao. Pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak ug natao sa tawhanong inahan. Galacia 4:4. Busa dili siya Dios. Ikatulong pagsupak, si Kristo misangpit og laing Dios. Didto sa krus siya mituaw, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mateo 27:46. Duna ba day Dios nga gibiyaan sa Dios? Si Hesus wala gayud mo angkon nga siya Dios. Muadto ako sa akong Amahan ug inyong Amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Juan 20:17. Ikapat ka pagsupak, ang Dios dili mamatay, alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios. Unang Timoteo 1:17. Apan bahin kang Kristo miingon, unya miduko siya og namatay. Juan 19:30. Duna ba day Dios nga mamatay? Ikalimang pagsupak, ang Dios nasayod sa tanan, ang labing halangdon nahibalo sa tanang butang nga mahibaluan. Sirach 42:18. Apan si Kristo miangkon nga wala siya mahibalo sa tanan, apan walay nasayod kung kanusa mo abot kadtong adlaw ug takna, bisan ang mga anghel sa langit ug bisan gani ang anak, kundili ang Amahan lamang. Mateo 24:36. Busa dili siya Dios. Kaano mga pagsupak, ang Dios mao ang labaw sa tanan. Imo man ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta, ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Unang Kronikas 29:11. Apan si Jesus mingon, ang Amahan labaw kay kanako. Juan 14:28. Duna ba Dios nga maglabwanay pa og laing Dios? Mga pagpasabot. Ang Biblia nagpamatuod gayud sa pagka-Dios ni Kristo, mahitungod sa Mesiyas gitagna kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapos ang Amahan, prinsipe sa pakigdait. Isaias 9:6. Ang katumanan niini mao si Kristo, kay karong gabi una natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Lucas 2:11. Ug sumala sa tagna, siya Dios nga gamhanan. Si Isaias nagsulat usab, ingna ang nakabsan nagpaglaom,
Pag maisog ug ayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron pagpanimalo sa imong mga kaaway. Makakita na unya ang mga buta ug makadungog na ang mga bungol. Maglukso-lukso ang mga bakol, daw lagsaw. Isaias 35:4-6. Sa dihang si Jesus gipangutana sa mga tinuna ni Juan kung siya ba ang gipaabot nga muanhi, si Jesus mingon kanila, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw. Mateo 11:4-5. Busa si Jesus tin-aw nga nagpasabot nga siya ang katumanan sa Dios, nga muanhi og ang timaan sa iyang pag-abot mao ang daghang mga milagro nga iyang himuon. Sa laing bahin sa sinulat ni Isaias mabasa, ang naguna kaninyo ang Ginoo ug ang Dios sa Israel maoy magbantay sa inyong luyo. Isaias 52:12. Ug kining Dios sa Israel nga nagpaluyo kanila mao si Kristo. Kay manginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga nagpaluyo kanila, ug katong batuha mao si Kristo. Unang Korinto 10:4. Sa unang kapitulo sa Ebanghelyo ni San Juan atong mabasa, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Verse 1, nagpasabot kini nga ang pulong dili binuhat ug kay diha naman siya sa wala pay nabuhat bisan unsa. Ang pulong uban sa Dios, verse 1, nagtug-an kini nga ang pulong lahi sa pagkapersona sa Dios nga referado sa Amahan. Ug ang pulong Dios, verse 1, dinhi giklaro ni Juan ang kinaiya kun nature o substance sa pulong nga siya Dios. So kad pagayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios, verse 2, gisubli dinhi ni Juan ang iyang gisulti sa unahan aron pagpahimugat sa mga bisan kon ang pulong Dios lahi siya nga pagkapersona sa Amahan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Verse 3, kini nagtudlo kanato nga ang pulong kauban sa Amahan diha sa pagpamuhat sa tanang butang buluhaton nga mahimo lamang sa Dios. Gikan kaniya, reparado sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Verse 4, dinhi gipahimug-atan na usab ang pagkadios sa pulong tungod kay ang Dios raman ang tinubdan sa tanang kinabuhi ug kahayag sa tao. Salmo 36:9. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato, nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Amahan. Verse 14, dinhi gipasabot ang misteryo sa inkarnasyon kun pagkatao sa pulong. Una, nga ang pulong nga kauban sa Amahan sa wala pa nabuhat bisan unsa mao ang iyang bugtong anak. Ikaduha, nga ang pulong nga naglihok kaniadto sa dili makita nga paagi karon napadayag diha sa iyang pagkatao, diha sa persona ni Hesukristo. Mao kini ang tema nga kanunay nga gihisgutan sa mga ebanghilista. Iyang gipakita nga si Jesus bisan kung nakita ingon nga tao apan nagpasabot nga siya Dios. Ang tanan nga gibuhat sa Amahan gibuhat usab sa anak. Juan 5:19. Kamu taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Juan 8:23. Sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Juan 8:58. Ang akong amahan ug ako usara. Juan 10:30. Karon amahan, himaya ako diha sa himaya nga gihuptan ko kauban nimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Juan 17:5. Sa pagkabanhaw ni Hesus, si Tomas mipahayag sa pagtuo sa simbahan, mahitungod kang Hesus, Ginoo ko ug Dios ko. Juan 20:28. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios, sa iyang anak nga si Jesucristo, siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Unang Juan 5:20. Si San Pablo diha sa iyang mga sulat nagtudlo usab ni ana nga kamatuoran. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Roma 9:5. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Tito 2:13. Diha niya ang kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Busa mangluhod ang tanan binuhat sa langit, sa yuta, sa ilalom sa yuta, sa pagkadungog sa ngalan ni Hesus. Pilipos 2:6. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao.
Kolosas 2:9. Apan bahin sa anak, miingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Hebreo 1:8. Tubag sa unang pangutana, si Kristo dili lain nga pagkadios sa amahan, kay siya mingon, ako ug ang amahan usara. Juan 10:30. Dili sabton nga kun si Kristo mipaila sa amahan ngadto sa Dios nga dili na siya Dios, tungod kay ang amahan mitawag usab sa anak nga Dios. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Hebreo 1:8. Wala kini magpasabot nga dili na Dios ang amahan. Tubag si kaduhang pangutana, maoy gipaila dinhi ang kinaiya sa Dios nga dili siya tawo nga magbakak. Atong tiwason sa pagbasa, ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Números 23:19. Ug magpabilin nga matinud-anon ang Dios bisan pagbakakon ang tanan tao. Roma 3:4. Ang Dios dili tao, apan dili ta makabuot kun ang Dios magpakatao. Sa wala pay nagbuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Juan 1:1 kama 14. Tubag si katulong pangutana, si Kristo matarong, kita may manlalaban nga si Kristo ang matarong. Unang Juan 2:1. Ug ang Dios misaad nga dili niya biyaan ang matarong niyang katawhan. Salmo 37:28. Busa dili mahitabo nga si Jesus biyaan sa amahan, kun dili kitang katawhan ang gibiyaan sa Dios tungod sa atong mga sala. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo sa inyong Dios. Ang inyong mga sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. Isaiah 59:2. Ug didto sa cross gidala ni Kristo ang atong tingog. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala. Unang Pedro 2:24. Busa alang kadto kanato nga si Kristo mitwaw ni adtong maong mga pulong. Tubag sa ikaapat nga pangutana, si Kristo sa iyang tawhanong kahimtang namatay, kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Unang Pedro 3:18. Apan sa iyang pagkadios dili siya mamatay. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Juan 11:25. Ang pagtulunan nga among nadawat mao nga si Kristo dili mamatay, nga ang Kristo magalungtad. Juan 12:34. Si Kristo mao gihapon, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Hebreo 13:8. Tubag si kalamang pangutana, si Kristo nasayod sa tanan, diha kaniya natago ang tanan bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Kolosas 2:3. Si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Unang Korinto 1:24. Ginoo, nasayod ka sa tanan. Juan 16:30. Ang buot ipasabot ni Kristo nga ang maong kahibalo dili ibutyag sa tao. Ang mga butang nga gipadayag iya sa tao, apan ang mga butang nga gitago iya sa Dios. Deuteronomio 29:29. Ang mga panahon ug ang mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili ka moangay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Buhat 1:7. Tubag sa ikaunom nga pangutana, ang amahan labaw kay kaniya bahin sa pagkatao ni Kristo ug mahitungod usab kini sa pagpaubos ni Kristo sa iyang kaugalingon. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong pagbuot. Iya kining gibiyaan ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon. Pilipos 2:6 ngadto sa 8. Sa iyang pagkadios si Kristo tumbas amahan, ang tanan nga iya sa amahan akoa. Juan 16:15. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Juan 5:21. Mao kadto ang kinatibuk-an nga presentasyon bahin sa atong tema karon nga si Kristo Dios ug atong napamatud-an nga siya Dios diha sa balaang kasulatan. Daghang salamat.